Tungod sa nasinating kalisod sa kadaghanan sa mga Pilipino, ubay-ubay gihapon nga mga minoridad ang sayong nagpasan o responsibilidad. Karong hapon magkapuso, atong sayran ang kinabuhi ng mga bata nga may abag sa panginabuhian sa ilang mga ginikanan. Pinaagi sa RTV Presents ni Luan Mirondina. Matag adlaw, muubog dinhi sa sapa sa Kampo 4 ang 11 anyos nga si Carl, di tinuod nga pangan. Dala ang bara, manguha siya og dagkong mga bato gikan sa sapa aron ibaligya. Ang 12 anyos niyang ig-agaw nga si Mark, di tinuod nga pangan ang sagad niyang kauban sa pagbugwal ug pagpundok og mga bato. Ila may inyong makuha sa pagpanguha og bato? 100. 100. Pila ka bato? Daghan. Sa kadaghanan? Sa pamultikab. Mato ni Carl, kinahanglan nilang muubog sa sapa sulod sa 3 ka oras aron makakuha og daghang mga bato nga igong makapuno og usa ka multicab. Ang maong gidaghanon paliton sa mamakyaway sa kantidad nga 100 pesos lang. Apan ang kainit ug ang kakapoy gibaliwala lang sa duha ka mga bata bugti sa salapi. Para unsaon man mo ang kwarta? Ihatag sa mama. Ani apil man sa gagpamundok og bato? Para? Kwarta. Ano kinahanglan mo pa nga makakwarta? Ha? Palit ang basok sudan. Pulo sila mga kamagwangang anak o pulos usab manghimuay og riprap ang ilang mga amahan. Si Carl may 4 ka mga manghod, samtang si Mark may 3 usab ka mga manghod. Hinungdan nga sa kalinghod sa ilang pangidaron, nahigmata na sila sa maong matang sa panginabuhian. Ang ilang panimay nahimutang ra usab haduol sa sapa. Ang pagpanguha og bas, graba og mga bato mo'y sagad nga panginabuhian sa mga mulupyo dinhi mabata man o idaran tungod sa kaabunda sa kinaiyahan. Ug tungod kay limpyo ang sapa, dinhi ra usab sila mga ligo ug manglaba. Gitataw sa inahan ni Mark nga wa sila magsugo sa ilang anak sa pagpamugwal og mga bato, kundi kabubuton mismo kini sa mag-agaw. Kasi unsaon badlong na di patapukon iyang papa kontra sa bayan niya kaya iyang papa trabaho ra man kanang riprap. Di man siya patapukon supak ra jud siya. Kay mga kwarta siya igo sa dihatag niya namo bugas niya. Ang uban ihulog niya di kansa. Matod sa inahan sa bata, bisan sa pagpamugwal ni Mark o bato, kanunay niya kining pugsod sa pagpaeskwela. Una-una mi unsa siya makuha ni sapa kay sapa madali man sa mi makakabugas sa sapa pero dili sa hangtod-hangtod mamoy makakuan jud siya na sa ambisyon ba ang tao ma'am. Ganang eskwela bisan angat lang gud kanang kamao basa ba di mo ignorante sa syudad. Ang Department of Labor and Employment Region 7 padayon karong nagpahigayon og profiling sa mga nalambigit sa child labor. As of October 2018, adunay 1,023 ka mga reported cases sa child labor nga ilang na profile og nasuta nga 317 niini mga babay. As reported by ILO, International Labor Organization, there are child laborers in Region 7. So good that this year all the regions in the country of DOLE were given the money to conduct a profiling of all probable child laborers in the country. For Region 7, we have around 85 government internship program beneficiaries, GIPs, atong gihire haron mo conduct aning survey. Mato ni Dole 7 Regional Director Attorney Johnson Cañete, mahinungdanon nga ma-finalize nila ang profiling sa mga child labor cases aron matun-an ang mga interventions nga himuon sa gobyerno. We don't have yet because as I've said this is a partial data, so we will hopefully at the end of the year we'll be able to analyze and give you facts on how, where and what kind of work are these children exposed to. Dili na bag-o ang istorya sa mag-agaw Mark ug Carl. Apan subong palandungon nga bisan pa man sa kampanya batok child labor, ubay-ubay gihapon ang mga batang sayo nagpasan sa responsibilidad nga iya unta sa mga ginikanan.
Ako si Luan Merondina o kini ang akong short dokyo.